sad sa atong makitaan nga mga sakyanan, mga kapuso, nga adunay TV ang mga bus. Apa, nasayod ba kamo nga anaa pwede ay tricycad nga adunay TV? Ato kining sayran kay siguradong lahi ra. Kaniadto na feature na sa Balitang Bisdak ang tricycle ni Manong Ben nga pinalahi sa uban. Kinitungod kay adunay telebisyon. Apan kinsa usay magtuo nga dili lang di ay tricycle ang pwede magka-TV kay anaa usab di ay tricycad. Sa lungsod sa Sibonga, naabda namo kining tricycad nga adunay flat screen TV. Take note ha. Kini mao ang tricycad ni Manong Jimmy Rizon nga iyang gimaneho matag buntag o gabii. Mato niya nga duha ka tuig na niya kining gimaneho. Kagabi kanang Jessica Soho. Jessica Soho niya kanang padong pud ako dire kato bisdak o katong kuan 24. News lang di ba? Dugang pa ni Manong Jimmy nga hinatag ang maong tricycad sa iyang igsuon nga daog sa usa ka raffle. Og dito na niya nahuna-hunaan nga butangan og TV. Ang ako ra gyud ani ma'am mga biya ra na siya puro ma'am niya ako lang gipang kuan. Gipang repair. Nya nga akong napalit ana kanara battery. Kay puro man nga mga biya sa mga nay magpaayo ba nya di na nila kuhaon. So ako na lang gi kuan siya. Mura serve recycle na. Kay mahal man og magpalit. Apan dili lang kutob sa flat screen TV kay aduna usay dashcam nga nakabutang. Gituyo kini ni Manong Jimmy kay kon ugaling adunay mga panghitabo kuha gyud ayon sa camera. Ibutangan lang nako nga para magbiyahe-biyahe ana naanya yung manguan. Ana manguan baro mamato ana. Magbinuang ba sa akong tricycad. Ang uban niyang mga pasahero nalipay ra usab kaayo. Nagtaganan mo na kay usaon man maputol man sa lida kung munaog ka di ka katiwas di usay ato lang pupundohon. Dugang ni Manong Jimmy nga dili kaayo kusog ang volume niini aron di usab makadisturbo sa uban. Ug ang importante alang kaniya mahatod ang iyang mga pasahero sa ilang padulngan at the same time nalingaw pa. O, di ba? Uban ni Lian Singkulan o Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.